balita. Isugda na kagapong adlaw pag-issue og mga business permit sa dakbayan sa Mandawi. Ngadto na sa mga kumpanya nga nagbubuo puhunan dinis sa diskutan ng dakbayan. Inoon sa pagkakaroon, matud pa padayon pa nga giamontar sa syudad ang ilang mga satellite offices dito sa usa ka mall sa barangay Bakilid. Og miingon man dito sa Insular Mall nga ana namutang sa barangay Basak sa diskutan nga syudad. Dugang usab nga wa pa hinon gibutyag sa Management Information Service Office kon MISO kon kanus agyod nila mahuman sa pag-instalar sa mga kahimanan sama sa mga computers, printers o kamera aron dali ra nga makuha ang mga business permit. Kini gumikan usab sa padayon nga paggamit sa full automation sa dakbayan sa Mandawi. Din ang tanan nga mga transaksyones ipaagi na sa full automation. Samtang nga gilauman usab ni City Treasurer Conrigal Oliva nga musaka pa og dako ang ilang makolekta nga buwis ining tuiga sukwahi sa nakalabay nga tuig. Inoon matud pa ni Oliva nga aduna siya iyang kagalingong estratehiya sa pagkolekta og buwis ngadto na sa mga negosyante og wa siya plano nga mosunod sa gibuhat siyang inahan nga si Ophelia Oliva nga kanhi treasurer dito sa dakbayan sa Sugbo nga nisikat usab sa pangalang dancing tax collector dito sa dakbayan sa Sugbo. Sa lain bahin usab sa ato nga balita nga lokal nga bisan og wa pa siya magapanumpa isip acting Vice Governor sa lalawigan sa Sugbo, si Bukal Julian Daan mi asumer na sa iyang responsibilidad og mga gimbuhaton sa maong posisyon. Samtang wa pa manumpa usab si Daan sa katungdanan dito sa Department of Interior and Local Government kon DILG, mo papirma kaniya og waiver nga nagtumbok nga temporary lang ang iyang dili pagpanumpa. Dugang usab nga pan sa ngadto kinahanglan nga gihapon niya kining buhaton nga manumpa siyang katungdanan ngadto na sa DILG lakip sa nahimo ni Tibandaan isip acting Vice Governor maong pagpirma og mga dokumento nga may labot sa renewal sa mga kontrata sa mga kontraktor sa Legislative Department. Gitugta ni Daan nga iya nang gipaybaw ang iyang mga kubanan sa Hunta Provincial nga di lang yun una siya manumpa isip acting Vice Governor hangtod nga di maklaro ang tanan ilabi na sa legality sa suspensyon ni Cebu Gobernador Gwen Garcia. Maron ba usab ni Daan nga kung ang local government code mao'y basihan di na kinahanglan nga manumpa pa siyang katungdanan ilabi na kadtong mga opisyal nga wa botari o wa usab matudlo aron sa paghubot og katungdanan sa usa ka posisyon sama sa iyang sitwasyon karon. Sa lain pa usab atong dawaton ang report dito sa lalawigan sa Sugbo gikan sa Provincial Capitol. Pinag-usab sa report ibadangat ni Nonoy Paikon. Padayon lang oy. Sa acting gobernador mo padagat na siya pag-ampo ingong sad nga kung adunay hinabang financial muhatag ang Kapitolyo bisan sa lagi pagkatulikan ng Kapitolyo muhatag hinabang financial ngadto sa dakbayan sa Sugbo no mato pa ni magbali ang maong paghabag hinabang financial sa agi pa ni sa ni Gobernador Gwen Garcia nga sa pagkaroon suspendido. Inoon sa tuigan ang Kapitolyo mo panangat ng mga eskwelahan agi sa putampong sa Sinulog sa Kabataan ingong sa Sinulog Mardiga Parade. The contingent and the governor used to dance. I will offer my prayers till lang pumatay o sound. Yes, mga binay vouchers. Si acting Gobernador at mismo Bali sa pagkaroon nagpadayon sa pagtrabaho so simuatan o iyang pagkimuha maugin ang transparency labi na nagpasalamat siya sa mga department head nga misanong karoon siya ang administrasyon. Ikan.
Salamat kayo Noy sa imong report gibanangat dinhi sa atong tulumanon. Sa ba usab sa atong balitang lokal? Gisugdan usab sa dakbayan sa Mandawi ang pag-renew sa mga business permit ingon man sa ilang franchise permit sa mga operator of tricycle dinhi sa dakbayan sa Mandawi samtang si Lady Sparrow Camino sa administrative office og mo'y kasamtangan nga tagduma sa mga tricycle franchise o ingon man sa business permit mingon nga nagpadayon na iyang buhatan sa pagdawat og mga magpa-renew sa ilang mga tricycle franchise o ingon man business permit alang sa ilang legal nga pag-operate sa ilang mga tricycle o mga negosyo. Aron pa ni Vin Camino nga andam na usab ang iyang opisina nga mo entertain og mga tricycle drivers ingon man operators nga gusto magpa-renew sa ilang mga permits karong tuiga. Iyang gibutyag nga andam na kayang iyang buhatan lakip ng iyang mga himanan aron sa pag-issue og mga permits. Iyang giawhag usab ang mga tricycle drivers ug operators nga kumpletohon daan ang ilang mga requirements sa di pa sila moadto sa iyang buhatan aron di malangan ang pag-issue niini. Iya usab nga gipahibaw nga ang kadtong gustong mo renew gikinahanglan nga magdaan na lang daan sa ilang mga business permit original, franchise original niadtong tuig 2012 ingon man magda usab sila og sidula sa tuig 2013. Salangbayan usab atong dawaton ang report usab gikan sa dakbayan sa Subo. Pinag-usab sa atong usa sa batigo natong field reporter si Berhel Tanggawan. Yes, Berhel. Padayon lang, Berhel. Usab sa itong balita, gidungog sa bagang doon sa katauhan ang unang adlaw sa pagkuha og community tax certificate din sa dakbayan sa Mandawi nining buwan sa Enero tuig 2013. Giamontar sa syudad ang daghang makinarya nga mao'y gamiton sa pag-issue og sinula diya sa lobby sa Mandawi City Hall. Gilauman nga mas mudaghan pa niya ang mokuha og sinula, kumikan kay sayo naman lang kayo alang kanilang pagkuha nini ilabi na nga computerized na kini. Ipaibaw sa syudad nga mga ulitaw dalaga nga mokuha og sinula magbayad kini og tag 15 pesos matag usa apan nagdepende lamang kini kung doon na sila trabaho basihan unya sa ilang income samtang ang kadtong mga minyo nga mokuha og sinula makabayad kini og tag 59 pesos matag usa apan nagdepende lamang kini sa ilang income kung galing aduna sila trabaho. Ipaibaw usab sa syudad nga ang mahimong makakuha og sinula kadto lamang nagpuyo sa dakbayan sa Mandawi. Inunotod pa why required nga barangay clearance kung mokuha og community tax certificate kung sinula. Atong balikan usab ang dugang report ni Barangat ni Berhel Tanggawan gikan sa Gawas. Ako sa unang adlaw sa pagparakop sa mga motorista while ay sticker ang helmet o naibay dyan ang nadakta nini. Malapag doon ang usa ka dakop sa motorista ang natagan o temporal operators permit kung CFA ang mga sakot sa mga LTO na matang sa mga highway ang check upon ang mga helmet. Kung nagita pa kini sticker na ITC, ang mga white sticker na ITC, yung pamari ay lang mga lisensya o diwatan o CFA. Kung bakit pa, malukap na nila ang lisensya kung bayad sila sa katilag na 5 pesos. Nasaya na sa nadaan ng kasigahan ang direktor sa LTO na si Ral Aguilos na hindi na sila magpamuko sa pagdakot sa mga driver sa
Salamat na Berhel Tanggawan sa dugang niyong gibadangat nga report. Silang may usab atong balikan o dawaton ang dugang report gibadangat ni Nonoy Barton gikan sa provincial capital. Agnes Magpaling, niya ilapdan ang pagpuyo karon ni suspendidong gobernadora sa Lalawigan Subo, Gwen Garcia. Matud pa ni Magpaling, doon ay daghang sugyot nga bayron ang suspendidong gobernadora apan wa kinihan niya tagi tugang pagtagan apan ang iyang tumugtimuha mao pagtrabaho. Standby pag-asa. Transparency mo iya karong nataon lang ko. Nagpadayon nga Kay napurmang bagyo. mga payranan diha sa Kapitulyo. Matud pa ni Acting Gobernador Agnes Magpaling nga sa pagkaron ang iyang gitanaw karon nga maayo ang iyang dagat sa administrasyon o ingon sa iyang ipasalamatan ang mga department head nga misanong sa iyang administrasyon. Samtang sa limbay usab sa itong balita nga nasyonal kung dito sa Kauluhan, gituki sa Malacañang ang kampo ni suspended Cebu Governor Gwen Garcia nga mutamod ang administrasyong Aquino inubanan sa Temporary Restraining Order kon TRO. Una kini-issue sa Court of Appeal samtang padayon nga gipanghimagkag usab ni Presidential Spokesperson Edwin Lacerda nga adunay sagol pamolitikang kasong administratiba batok kang Cebu suspended Governor Gwen Garcia. Parot sa tigpamaba sa maestrado sa board nga mao'y motuki mismo sa petisyon nga gisangat ni Garcia atol sa pagbalik na sa trabaho karong simana. Dugang nini ang korte usab ang mokonsiderar sa mga punto nga giisa sa Office of the Solicitor General nga nagrepresentar nagrepresentar sa Office of the President. Alang sa kasamtangang kagamanan ang desisyon ni President Aquino sa pagpahamtang og unom ka buwan nga suspensyon ni Garcia usa ka final and executor o posibleng dili kini makontrolar o bisan unsang freeze order. Sa laing bahin usab moabot na ngadto sa 603 ka mga langyaw ang gipa-report sa Bureau of Immigration and Deportation sa tuig 2012. Kini matud pa mao'y gipaibaw ni Immigration Commissioner Ricardo David. Matud ni David nga nalakip ang 603 sa 635 ka mga langyaw na nadakpan sa Bureau of Immigration niadtong tuig 2012.